Ay, hello guys. Naatay mga atsal nga payat kayo. So kinanglan nga i-transfer nato dito sa daplin sa kanal kay para mas motambok siya dito kay kani man gud diri dili kayo mainitan. Ato ni panguhaon. Napay gamot. Sayang man gud kaayo. Di siya magkuan ba, di siya magbunga og daghan pag di siya mainitan. Ayan. Bali na to nagtanom. There, over there. Oh, na mga alugbati, inangkong, okra, sa akin na space. Yan. Napilihan sa mais na malagkit. Oh, pwede na siya lungagon. Ban kay payat. Dapat na din. Muna yung magipakita ko itong niaging video. Muna nga mga atsal. Bisaya lang siya pero dahon no? I mean nakagbunga din. Araw. Nakita nyo ni, naagya po ng grapes oh. Karon gidugangan ni mama. Kaya nahawngan dito sa likod. Yan na po'y kan guys oh, kugihan nga bata. Ang tanawan niyo ah. Hara. Kuha ka. Ay. Hara biya. Biya. Na, harvest kabi. Harvest. Harvest na siya. Hato kay mami. Hatag mami. Hato kay mami. Very good. Palakpakan. Kuha pa. Okay, nadungagan na og tulo ka pun ay upat. Nadungagan na upat ka punuan ang among atsal ni Bebe Sak. Okay. Yeah. Harvest ako likod dito. Give mama, mayam ka. A few moments later. So funny. Tara, tata dito sa kulikot, be. Dito, ato ta. Over there, over there.
Ha? Tama na. Okay, bato ta dito. Sak. Baby sak, ato ta dito ang manguha tag kulikot. Daghan pa tong bunga. Tara, let's go. Bow. Bow. Habis ko na siya ron. Tara, balik ka na, Bi. Harap, Bi, oh. Tara. Kulikot. Abi, ah. Abi, ah. So many. So many. Yan. Daghan pa kaayo. Nagdagko. May na. Oh, so many. Shit. Saan na ito nagkuha na may cheese itong hotdog. Yan, nagpalit na wrapper. Uy, nakakuha, be. Pakita, be. Uy, nakakuha mais. Pulihan ni kulikot. Iglaboy ang mais. Oh. Oh, challenge ni guys. Mukhaon ni siya karugan kulikot. Kadaghan. Ito kadaghan man. Anak, mga anak. Here. Dagko. Dagko na. Asa pa? Asa? Asa pa, Bi? Mati na bangon. Yun yung bataan mo. Ah. Ah. Tabang pud. Tara, let's go. Be, let's go. Si Moambak na pagkas kanal, Be. Ilunggo gining bata ba kay? Ba! Aba! Aba! Abu! Napa, oh. Napa, Bi, oh. Apa, dagko. Dagko lagi diri, oh. Dagko kayo. Ah, dagko kayo. Damang? Ah. Ang dagko eh. Oh. So big. May ikan magud siya no ganahan siya ginit. Sinahan siya ginit. Dito tong sa likod para tong atsal oh. Ha? Ay! Ay! Alala, may mambak. Tara, let's go home. Oh, nara. Ah, dagko kayo. Wow. Tara na, Bi. Na, uli na ta kay magluto ta. Luto ta dynamite. Oh, di siya na ano. Give kang lula. Mamang. Butang. Amang huwa pa. Ay, manghuwa pala siya. Ha? Go. Okay, tara na, manguli na ta, baby sak. Kay magluto ta ani, luto tag dynamite para atong kaunon na niya. So yummy. Oh. Para makita nato unsay. Kasi kanindot nga natay tanom, no? Daghan kaayo pwede nato makuan, benepisyuhan ng mga tanom. Tanong lang jud ta nga magtanom. Okay? Okay, baby sak, come here. Uli na. Bye. Uli na mi. Kumana may harvest. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Yeah, bye-bye ang baby, bye. Ay, nako, baby sak. Okay, guys. Muna nitong gipang harvest nato gay ng kulikot. Oh, nga. Ano dagko siya. So lutuon nato ni siya og dynamite ron. Ang pagluto og dynamite mo ang iyang mga ingredients. Natay cheese, hotdog, then natay wrapper. Kay pangit man gud og dili i-wrapper, no? I-wrap. No, wala siya wrapper. So mas exciting kaunon kung naka-wrap siya.
So mo ni siya ang panron after na makuhaan ni siya og mga liso. No, isulod na nato ning cheese og ang hotdog bago i-wrap. Kuhaan din siya liso mo naman. Lain man pud og liso atong kaunon. Halang kayo no. Para mabutang Oh, dili masulod ang atong mga ingredients pag walay pag naay liso. So, sige daw. So, isulod na nato ron ang cheese with hotdog. So, ibutang na nato daan ang mantika. Dagami. Sino naman eh? Ubos naman. Oh, okay. Oh, anak ra kadaghan ng mantika sa guys kay para tipid. Daw saan pag-wrap. Okay, nga na pag-wrap. Uy, ulay pili. Anak, pili mo. Sige, magkuha sa tahupuan. Anak lang. Tansa na kay Pada ganon sa. ready. Dako, oh, dako. Sino? Murag mo nang pinakataas ganina nga nakuha. Ano ba pa nga nakadagko ka na no? Nakakaon na ka ni Mang Christine. Oh, sa kuan. Kabaliog sa una. Pero naalit ito siya sagol, waliso. Ang lang. Tubutangan nila. Halang mo ito makahalang umayo. Alam. Sa, Kani halang ni siya pero lami. sa school nila po yan. Kaon gyapon ang bata ano. Okay. Ano, dili man kayo halang. Ay, dili na mabungkal. Batangan nagtubig. Ako kuan man na. Kapit lang man lagwan mi no. Itong kuan, tubig o itlog. Itlog. Walay stock sa itlog. Okay. Ayan siya. Kus gigamay ni. Hinera. Dili pa init. Samtang dili pa kayo init ang mantika, mag-wrap patag tugang. Samtang nagaluto mo dire ang amo ko mga bata dito sa pool. Maligo sa sila kay unya naman na sila mo dool dire pag luto na. Tawago na sila niya pagluto na ang dynamite. Yung mga tuma po niya ang mga bata dali. Isip mo na. Guys! Okay, it's time to fry. Natong dynamite. Pag mag-brown na, pwede na siya balihon. Ikaw una mo tilaw ni Mang. Wow. Hinayan lang siguro kan ni. Hinayan lang siguro gamay ang kalayo. Ay, hindi pa siya brown. Mas kuhan, mas yummy kung brown din siya.
Humot na good siya eh. Humot na. Humot yun din ko mga aksal, mga kulikot. Mga pamilya sa sili. Pag-short niya niya. Doon din. Ito na ipa-challenge sa ilan ni. Oh, next time si Kuya F ug si Kobe atong palutuon nga ni. Kaili ko sa luto eh. Wala na ni doon ng customer. Okay, unang customer si Baby Car. You want to eat this? Baby Car? No? Why? Halang! This is not halang. Tama-tama lang na maluto yung hotdog po. Oh, brownish. Ang finish. So humot. So humot. Sa smell. So humot. Nani makatabang. Kaon ka, Card. Daghan kag tanom. Ano din mo? Oh. Muna siya pag daghan tag tanom. No, nagkalain-lain nga mga klase sa mga plant. No, makatabang gid siya dako sa ato ang panginahanglan, ba? Di na ta mamalit. O di unsa na lang atong paliton? Hotdog, cheese, kaning kuan mantika. Muna lang atong magasuhan, makasave jud ta. Pag magkugi ta, makasave jud ta. Okay. Brown na gid siya. Naluto na ni siya no. Luto na guys. Ano nga ito ang finished product. Wala pa na mang. Wala ka Anak na. isa lang ang luto ka lang. Yan. Diba? Yummy na tayo. Humot. Humot Humot ang siya. halang. Gunitan din yun naman. Basig na yung mga yung animang mag-message. Okay, katong gusto mo kaon. Adto lang dito sa balay. Kasi kung absent pa ninyo, pinapamilituon ng daghan. Ito, daghan na. Ito, napayatsan. Daghan pa. Napay mga cheese dito, hotdog na wala pa na slice. Okay. Okay. Sama yung luto ang nagkat. Nga ni Kapon. Wow na yan guys, oh. Yan na yan. Okay, butangan na to ketchup guys. Time to Nanay customer, oh. taste. Okay. Duwa lang ang Kinsa customer. gusto magkaon una. Narang mga customer. Tama? We'll try. We'll try. Unang mo try si Mamang. Basig init kayo na. Init pa dyan kayo na, oh. Nilalong. So, ato nang tilawan. Ang dynamite. Tunlo. Kasi yan. Tunlo sa ketchup. So, halang yun. Oh! Natanggal. Nahurot ni Mamang, dapat imutong putlon. Why not? Para dili mo makaon ang silitanan. No, ano? Okay, wala naman sili. Sige, Bi. Wala man na sili, Bi. Ay, pero lamay siya. Ito. Ano mo? So, yummy. Ang kuha na to kay ni. Kaon gani ang Kaon ni Mamang. Putlon ni mo ba? Putlon di siya para maputol pod. Manam-manam ni mo kaon. Halang siya pero lami. Gusto nga ragad. Lamay man siya. Gusto nga, Mang. Lamay man siya. Kanang maputol gid siya inikuan. Tama, halang kayo. Natikwa lang. Wala man sili na. Tikiman. Tikiman tayo. Sige. Oh.
Sarap. Sarap chicho oy. Yummy. Pwede up doon ya? Ah, si Ami na po. Si Ami mang, si Ami. Si Ami. Oh, Ami, try. Ah, si Ami ang mag-try. Ito ang tilawan atong gibuhat. Say kasulti ni mo, Mi. Say kasulti ni mo, tangan tinood. Pero, Lami. ayan. Oh, lami dyan siya. Si Kobe mang. Sarap. Ikaw Kakao na try. si Kobe. Kanya man Alam naman. kayo? Try. Dili man kayo halang. Go. Dili siya go. Lami, uy. Dili siya po. So, yummy. Lami siya. Okay. So, try nyo din. Ako, tilaw po ko. No, sige. Tilaw pa siya, May. Tilaw ta. Tilaw. Ha? Tilaw ta na raw. Atong iso. Cameraman. Halang-halang nga sarap. Daw. Tungod kay Ito na nangat to. tungod kay cheese, no? Cheese and hotdog. Akala. Ang halang matabunan sa kwan. Cheese ug sa Hotdog. gulay cheese ug hotdog. Halang cheese. Nya pa may ketchup. Kami sandara be. Halang pero sarap. Ayaw, ikaw. Butang ka na dito. Wow. So sarap. Yummy. Ay na. Uy, nabutang sa amin. Chili. Yummy. Yummy chili. Pati ang mga iro. Doon. Pati ang mga iro. So kayo din, try nyo din, ha? So lamigin siya. Mag-discovery ta sa mga nagkalanain, mga luto. Kay maka-happy din siya. Ang imong kalipay mga nakatanom ka, naka-harvest ka sa bunga sa imong tanom. So nga na lang dyan nga pagdasig nato sa tanan nga magkugi yun ta o kanang always wala tayo laing nga kanang pangayuan kung dili ang Ginoo, no? Ang Ginoo mo hatag gyud siya kung unsa atong ginapangayo, depende sa atong heart, no? May gugmaon ta sa Ginoo. So ang atong verse for today makita sa John 15:7 nga nagaingon. Ingon si Jesus Christ, "If you remain in me and my words remain in you, ask whatever you wish and it will be given to you." So, dili jud dalo ang Ginoo oy. San sa kalisod sa panahon apan kanang ginahatag gyapon niya ang ginahandom o ginapangayo sa iyahang mga kaanakan. Magmatinamanon lang dito sa Ginoo, guys. So, kana lang akong pagdasig sa matag usa. God bless. Bye. Bye. Tiwas. Kain na kain. Walang ne. Ayaw. Bawal ka unon nga dili ko nun. Dili apil ang sulod. Lami man gong. Yung pinakadako mo. Ayaw. Sarap. Isang yatag. Ang sili. Pakuha yung sili pa ba? Bali ako na. Ito kaon sa Ibalik.